Kinsa man diri ang adunay basakan na nakasulay nga mangani taas kamot nang naay basakan ba? Wala dire? Puros dahil mo mga negosyante, mga walay farmers dahil dire sa basakan? Ay ikaw? Mga sosyal dahil na adri. Unsa dahil yung panginabuhi? Basta ni mga youth, mga butanon, di na mo taak og basakan. Sige ra mo pakyot. So kami, nga nagdako sa basakan, makasabot aning ebanghelyo nga magpalit man may gani adto. Kanang anihon nga humay, ana galabon man na anihon. Then i-treasure, i-kuan dito or i-report kuanon. Tumban lang kung walay treasure, kung di ka afford. So kung treasure anay butang dito dayon. Ato dito tanan tong humay nga naay unod o katong walay unod. Katong walay unod mo toy tahop. Katong naay unod mo toy gitawag og timgas. Timgas. So aron magulag to sila kay mag-ipon man to tanan. So naaminigo. Ana then magtagoy-tagoy din mi. So na then magkuan din mi ipalit na. So inighangin ana mapalit tong tahop katong walay unod nya mabilin dayon tong timgas mo toy among ibulad para ready na dayon dito sa buos na ay para binhi unya na apoy para pagaling nya katong mga tahop sao man to sunogon to namo dito sa basakan kay para mahimo puto siyang abuno pero katong timgas katong naiunod mo toy pahimuslan, hipuson. Pero duha na siya. Naapoy kining maglubok na ka, alig-ig puto siya. So alig-igo ni mo, naabay ka, isa kabalo mo alig-ig dire, nakaabot pa na. Very good. So ako kabalo ko ana, alig-ig. So basta naay basakan, kinahanglan part naman eh. Katupod siya, murag gihapon, ang katong bugas, nga pure mulahi puto siya then katong wala naay tipasi mulahi puto siya pero kato dito ilabay pakaon sa manok pakaon sa manok then ang bugas hipos so kining paglain niya mo ay gigamit nga kining hulagway ni Jesus diha sa iyang pag-abot unsa may iyang buot ipasabot ani. Dinhi si San Pablo nagisgot diri sa ikaduhang pagbasa nagisgot siya og kinaiya ni Jesus. Matud pa diri minaw ba mo sa ikaduhang pagbasa sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Roma unsa ganito iyang gisulti? Siya may naminaw taga anak og kalibo plus t-shirt. I'm sulti. Taawara mo na minaw. Nindot na ingon siya diri, nindot diri nga linya, ingon siya, hinaot unta nga ang Dios nga tinubdan sa pailog o kadasig, maghiusa sa inyong hunahuna, pinaagi sa pagsunod sa panig-ingnan ni Kristo Jesus. So kini daing timgas, ang buti pasabot ning timgas, kining musunod sa kinaiya sa pinag-ingnan ni Jesus. Kunya ang example niya diri kining puno sa pailog ug kadasig. Kay kining mag-uma ka, magtrabaho ka, kinahanglan mga kugihan ka, dasig ba? Kugihan, abtik. Pero taas og pasensya, taas og pailog nga magpaabot. Maupod sa pagpalit kay usay walay hangin. Usay mubali ang hangin, mubalik. So kinahanglan og pagkugi og pailog sa pagsunod kang Hesus. Kinahanglan usab og kasibot kakugi og pagpailog. Na niduol nako siya, Padir, kasurindero nagyuko.
Doon naguhigayon nga naghikog ng ako nang gigulgol ako ang pulso. Paano batanon o batanon? Kinsa man diri mga batanon nga nisulay nagulgol sa iyong pulso? Wala pa. So daghan dayon anak kuno diri sa sindangan no, maggulgol-gulgol og pulso. Maong di karong Lunes mo palit kog atsa dito sa Ipulog. Kaya kung naay mo dool nako nga padiri gulgol na ko kong pulso, dali day. Ako ipaana yang kamot ako ipuputol akong atsahon. Gusto day kagwa na kay kamot ha, diri. Ikaw nga naman, na imo manggigulgol, siya ko amagot pa dir. Wala na ko tiksi sa akong crush. Jesus, Ginoo ko. Binagog ako kay problema. Pailob o pagpasensya o kadasi. Kana bang dili kadali mo surrender? Kung doon ay mga kalisod, doon ay mga pag-antos, kana bang the more suffering, the more difficulties, the more you become strong. The more nga murag ma-inspire ka. Yes, na i-challenge. Maunay, buti pasabot diri sa Team Gas, you will never give up. Nya malipay noon ka kung naay mga difficulties. Kaya naman, kung sa sundang pa ni, subhan ka ini, bairon ka ini. So mo ni buti pasabot ni Juan nga magbubunyag din sa Ebanghelyo na sa atong pagsunod kang Hesus, sa atong pagbarog kung unsay husto ug matarong, sulayon ka, dili sayon. Kinahanglang lig-on ka nga mubarog ni ini. Niya nganong lig-on man ka nga mubarog? Unsay giingon diha sa Salmo? Sa ganito? Ang katarong tungod kay kung mubarog ka kung unsay husto ug matarong, ang sunod ana ikaw magmalinawon. Unsa man libot pasabot aning malinawon? Matud pa diri sa sulat ni Propeta Isaias, ang Espiritu sa Ginoo anaa kanimo ug maghatag kanimo kaalam. Ang taong ang kinabuhi nga malinawon dili nang wala kay problema. Peaceful kaayo, silpon ra gada lingkod-lingkod, dili na malinawon, kuha na siya tapulanon. Kanang kalinaw nga bisig kay ka, daghan kay kang giatubang, pero moingon ka ba? Ang Ginoo maoy mag-uban, maglig-on ako. Unya ang tanan akong pagabuhaton, usa ra gyud akong basihan nga magdala nako, magpaduol nako sa Ginoo. Mo nay maalamon, mo nay bright na ang tanan nimo mga choices, mga desisyon sa imong kinabuhi, ang imong basihan makapaduol, makasunod nako, makasunod sa panig-ingnan ni Kristo. Mo nay taong malinawon, you know exactly what to do. Doon ay usa kay ni ana dito sa lain akong parokya. Idad ang kog dakong kwarta, baga. Ingon siya, bag-o pa kong na-assign. Siya, Padri, gipahatag nimo ni Koan, politiko. Kay iyahang birthday karon. Kung kabaga pud anak, pila man na, niya masigsiyag man, taglibo. Baga kay gibutag envelope mga anak kabaga. Nga ba na to, hindi to mga 50 mil siguro to, or anak, more or less. Kung anong iya mong tagaan, anak. Siya basta pa regalo rin niya mo. Niya, ingon dayon. Niya, magpaabot ko na siya sa iyang birthday mo, adto ka. Gina na ko. Iuli na niya. Ingnan ako muhatag siya, kung katoliko siya, dili, pari mo iyang hatagan kay, sao man ako na, wako'y asawa, wako'y anak. Iundang na pugos kong bisyo. Sao man ako. Kung muhatag siya, dako man kay rog event diri aning parokya, kay doon na may pastoral conference on yung evangelization. Na yung mga tao diha, gutumon na sila unya. Siya mo tabang siya pakaon, ani nila. Muhatag siya sa simbahan, dili nako.
So kaluoy sa Dios, lipay kay itong nanambong pastoral conference kaya nga naman naabtan sila dito mga 5 man siguro to kalitson. Pareha gahapon man dito sa amo ang 5 kalitson. Pero dito hinatag og politiko. Pero po kay Katoliko man siya, sige dili sa simbahan mo muhatag. Pero ingon ana mga igsuon, kung naa ka sa kalinaw, dili ka mudawat og suborno. Dili ka madala og kantidad o material nga butang nga imo ibukti ang imong baruganan o prinsipyo sa kinabuhi. Munang salamat sa pagmatuto sa kong ginikanan mga igsuon. Or siguro, ikaw man dyan mo desisyon, inikadako ni mo, di naman imong ginikanan. Kada eleksyon, never dyan ko nga midawat gikan sa politiko. Kabantay mo na ako diri sindangan, di dyan ko tigduol-duol o politiko. So pagganahan ko ng politikuhan. Karon ang atong nasod, daghang kaitahupon ng mga Pilipino, apil na pudning naas puder, mga tahop. Kaya nga naman, basta gani, ang tahop gani, kana bang, imo bang sagulon ang katinggas sa imong pagkatao, imong sagulan o dili maayo. Nig-eleksyon, mudawat ka man sa kwarta, natahop na ka. Kay kining atong nahimong tahop ning atong nasod karon, agi man ni nato na panahon sa ninyo radi ay kay mo tigdawat ninyo nga modawat panahon sa eleksyon. Apil na ning mga batan-on nga naa diri. Duol na marong iski. Barangay, dawat na pud mo. Kay pang tuition. Pagilo mo diha. Tahop na dili na tinggas. Kay makapalayo ni mo na sa Ginoo o makaguba sa atong nasod. Muna'y nahitabo nato karon. Nya kay Pader, gihatag ra man sa politiko kay pahalipay bisan pa. Ayaw gyud dawat, labi nagpanahon sa eleksyon. Ano mahatag man kanako, ayaw ang krasada jag sus kung ako gitagaan, katilaw man ginako. Ilaparo man ginako. Ayaw ang krasada sa bukid, sige ko ka kuan di ako sakyan nan sigo kaguba. Taghatag ka na kung buanga ka. Ako magyang laparoon yun. So ingon na unta, ang tinggas gani, doon na kay prinsipyo, doon na kay baruganan, unsay husto matarong. Even if it means difficulties and suffering. Muna yung buti pasabot ni Juan nga alig-igon ta, paliron ta, inag-abot ni Kristo. Kaya nga naman, iya man tang tudluan sa dalan sa kahimtang diha sa krus. Ang timgas mga igsoon nga humay niagi nagdaghang proseso nga nahimo siyang timgas. Ingon ana usab ang tao. So muna nga niining panahon sa Adbyento, ikaduhang Domingo, atong susihon ang atong kinabuhi, batan-on ug mga tigulang ang atong mga tahupon nga mga binuhatan ug pamatasan, atong alig-igon, atong padaplin, atong dauban, atong biyaan. Ug ang ibili nato ang mga buhat nga tinggas, mga maayo, nga maghatag og maayong ehemplo, atong atong mapasigar po, isip mga sumusunod ni Kristo. Og dini kita makabaton og kalinaw, og mahimo kitang maalamon, og mahimo kitang sulundon nga Kristiyano sa atong mga kaigsuonan. Mahimo tang maayong panig-ingnan. So gidasig ko kamo mga igsuon. Nakasinati naman kita karon sa nahitabo sa atong nasod, and this is very serious. Wala po mo maserious anang ibang binuangan na ta sa naa sa puder, ilad-ilad na tagmaayo, wala mo maserious ana. We have to stand to our principles in life, aligned to our Christian faith, according to the teachings of Christ, following His examples. This is the present challenge for all of us in our country besieged by scandalous corruption. We have to transform and change our hearts, our ways, and only Jesus can help us, can lead us the right path. So mao nga mag-alig-igay ta, sige karong simana ha, sugod unyang gabi, pag-alig-ig mo
sa inyong kinabuhi. Tanawa ba, hala kini, sige man ko kasuko, di ko mubayad og utang, tahop ni, mubayad na ko. Ako sige ko pangilat sa akong parents, sa bayro nun sa eskwelahan, akong i-overprice, kini tahop ni. Oh. Sige ko pangupya, tapulan ko magtuon, teachers ko, di ko mangandam sa akong klase, mga tahop ni. Choir, tapulan ko mag-practice, tahop, ipadaplin. Anak ta, ako, unsa man po akong tahop? Ako'y tahop. Abi ninyo sa akong pilgrimage sa Europe, sa mga simbahan man among giatuan, wala mo may maglaag-laag. Pero padung simbahan na may magian, so makakita po mi dito, tanaw-tanaw. Pero mga simbahan yun, 31 ka simbahan nga for pilgrimage among nabisitahan in 21 days. 31 kasimbahan. Nya kamo number 1 mo kanunay sa kung pag-ampo, inag-apela mo misa o mag-misa mi, nya mag-rosaryo din, kudyod mangumpisal. Abi ninyo, no, kini bang mag-pilgrimage and kada asa mo ato, ako ang pledge nga, mangumpisal jud ko. Ikatulo na kong kumpisal, naglibog na ko unsa ako ikumpisal ba? Sa pa may akong sala, sa pa may akong sala. Muna magkumidyahe may Padre Chino kay dito ko maglakaw-lakaw ko ito, piting naghanap po kayong gwapa dito, no? So, ana-ana, medyo, gwapahoy, wak man yun sa sindangan. Wala, kasala na tanan, ako ikumpisal. Pero ka na bang, kanito ko timgas, tahop ba? Ang tahop, mo gani ang mga sala. So, ka na bang the more nga magsigi ka, paningkamot, nga malimpi imong kaugalingon, munindot imong pamati. Dugay ka gutumon, kunya paspas ka mulakaw, paspas ka mulihok, lami kayo iampo. Unay timgas. And Jesus calls us, offers us to experience this kind of life. Sa atong pagpangandam sa Pasko, mahimuotan kitang timgas na Kristiyano. Amen.